Mayong buntag ninyong tanan. Una, di nato palabyon atong pasalamatan ang panahon, ang nindot nga panahon karon, pila ka adlaw ba nga uwan-uwan, tugnaw, hangin, nana, niya karon init. Salamat kakita ko sa nabalik na sa dang paypay, kay kinahanglan na sa tagpaypay, kay init, ay mo kalimot, ibili na, kay kumuinit na sad sa sunod Domingo, nasa gyapon tayo mapaypay. Salamat ba kay kanang tingali bayag ato lang palabyon unya dilita atong palabyon unya malimot nga nindot ang panahon, mauga-uga na ang mga basa nga agian gikan sa inyong balay, ginigawas nimo, ambak-ambak ug likay-likay ka sa limaw, sa lapok, giinit na ron. Noon kay init na nasa tay atong uwan, atong tugnaw, naam sa tay mabagulbol. Karon kay init na sad, mauga na nga itong imuhang linabhan, pero ambot makadungog sa tao sakay nga magbagulbol sa ta kay init, init kayo, madaot ang imong kutis, init. Pero una ka mo bagulbulo na tutugotay ang imong kasing-kasing nga malipay ba o mapagpasalamat kay dili sa tiyaw katong nga nangaging mga adlaw. Sige. Ang kaning batch karon sa mga kaning mga first communicants ba, gikan sa bangkal, nakamatikod ko kaning batch, nangutanag yun ko, pila may imong edad? Tag-11 years. Ako silang gingnan, katagas ba ninyo? Kasagaran nila, presang tagasa, ang ilang ginikanan, tagas ug buhok, pero kini sila, tagas, no? Tagas ug buhok. Wako ka, nag-face mask man, tagas sa tingin ng ilong, ang ginikanan, ay na lang, tinatuisgutan. Pero gani nga mga naglingkod mo ko niya sila kasagaran pag basta first communicants mga bata kanang akong pantindogon ba inig istorya maghangad kataas ba nimo si ang bata mga bata taon si karabang mo hinumdum ko sahay kanang isgutag sa imong mamatmunan nimo sa na imong ikumpisal usahay ba ang atong pagbati, ubos man gamay man, no? Kanang naata sa kahimtang huy ubos ka kay nakasaha ka, nindot na, pero nindot sad nang di nato kalimtan nga naay naghangad ba kay bisan sa atong gibuhat nga atong gibasulan wa mawa ang atong pagkahalang don nindot na halang don nalang gihapon si Ginoo sa iyang paghatag sa pasaylo, wa siya mo ubos na tong tanaw, lockdown kana bang mihangad lang gihapon kay gitagaan kita gihapon balik sa atong kahalangdon. Nindot na nga atong hinumduman ang kaanindot ug ang gigikanan sa atong pagkahalangdon. Ato sang bantayan bisan pag-usahay ang atong kaila, ang atong isig kataw mo look down, mo paubos nimo kay
maghinawak plus mo pakiminus ba nimo mo look down sa imong pagkatao. Usahay ra ba mahagita no? Mahagita sa paghinawak sad o pagtulisok sad o pag look down sab niya na bisan kanang ingon ba nga kaminos inana na di lang nato salamat sa mga pagbasa ron. Atong ibalik ang gigikanan sa atong kahalangdon ug sa atong bili nanukad sa kana pag-ila sa Ginoo nato, paghatag niya sa atong kabililhon ug kahalangdon kay iya kitang giangkon nga iyang mga pinangga nga anak. Na di nato nagkalimtan ang sukaranan sa atong bili ug sa atong kanang dignidad ug sa atong kahalangdon ang pag-angkon sa Ginoo nga kita iyang mga pinanggang anak. Nindot ang gilitok nato sa opening prayer, itugot nga higugmaon kanamo Ginoo sa tibuok namong kasing-kasing. Ang sukaranan sa tungod kay gihupong man kita sa iyang pag-angkon sa iyang pagpangga nga gitagaan kita og bili. Nindot ilhon nato ang kaning ug ang kuno nato kining maong pagampo itugot Ginoo nga higugmaon kanamo sa tibuok namong kasing-kasing. Nindot na lisod-lisod lang ang sumpay ug nga higugmaon namo ang among isig katao. Dili di ang among isig katao ang gilitok higugmaon namo ang tanang mga tao pastilan sama sa imong paghigugma kanila. Sama sa imong paghigugma kanila. Diha ka tingaling dapita atong pangayoon ang maong grasya nga mahigugma kita sa Ginoo. Ang sukaranan dili kay ingon sila nindot higugmaon kundi dunay nindot nga naa ug bili sa ilang pagkasila kay sila giangkon sab sa Ginoo. Iyang bili ang ilang kahalangdon pinanggang anak sa Dios. Okay? Nata ko'y sumpay na limot man sad ko. Katubang nawa katubauntang nawa lagi di na lang sa nawa man balikan na nato og mahinumduman basta kay saon taman nawa lagi inday dili lang kataas kabantay mo kanang naay pangutana nato sa atong kaugalingon atong madunggan ang atong kaugalingon nang mangutana ta ba ngano man gyud ikaw hinuon nga nagbinuutan ikaw hinuon nga naning kamot og buhat og maayo ngano man yung kaning mauman ang gidangatan mauman ni ang nahitabo nako ingana bitaw ngano kanabang ngano kusog ko mo simba kada Domingo kusog pag yung naning binuutan pag yung ko kana ikumparar ba na to kana kung silingan kawatan ang dako urot lang ng kabunggay na tinawat inanan tao mas arang-arang og kahimtang labi na gyud ka ng reklamo nimo sa imong kaugalingon kay tinud-anay man sad nagbudlay ka para sa imong pamilya ano niya walang gani ka himatik di walang gani sila kamatikod simingli sa ilang attitude sa ilang gipakita diyan nimo sa imong gibuhat nga kayo kana bang bagulbula kanang reklamuha atong itandi kining ebanghelyo nga atong nadungog atong tugutan ang ebanghelyo nga atong nadungog bulahan ikaw kanabang bulahan ikaw kay imo ang langit
Bulahan ikaw, kay imo ang himaya, ang ganti sa langit. Kana, dili unta nato kalimtan, ha? Kanang maglagot ka sa imong kaugalingon, kay nagkalisod-lisod lang gihapon ka, bisan sa imong pagbinuutan, pastilan, ana. Ang kining Ebanghelyo, bulahan ikaw, imo ang langit. Mangayo kita sa maong grasya, nga maghatag na natog kusog, nga mupadayon sa imong pagbinuutan, ha? Sa imong pagmatarong, bisan pa man kung usahay, bisan imong pakigigsuon, bisan pa man kung usahay, kana lagi, may kalisdanan ang pagmatarong o pakigigsuon, ha? Ano lang kasuko, ang Ginoo na imong kaugalingon padungga sa giingon sa Ginoo, bulahan ikaw nga naghilak ug naguol karon ug nasakitan, imo ang gingharian sa langit. Bulahan ikaw. Amen.